Pasko sa Subo atong sa ulugon sa tumang. Brothers and sisters, malipayong Pasko kaninyong tanan. Sa atong pagsaulog sa pagkatao ni Jesus, atong hinumduman nga ang Pasko dili lamang usa ka selebrasyon. Hinuon usa kini ka pahinumdum nga ang kahayag sa Dios misulod sa atong kangitngit. Sa mga pagsuway sa atong nasinati, si Kristo nagdala og paglaom, kalinaw ug kusog. Nagpadayag siya sa gugma nga dili malupig sa bisan unsang pagsuway. Ang Emmanuel, ang Dios nga kauban nato, kini ang inyong Tatay Dudong, uban sa akong pamilya, CCTN, Voices of Love. Ang sinisibo, bingon kaninyong Merry Christmas and a Happy New Year. Shalom. Christmas tree, pasika kay